Maglitsyon na pudda sa fiesta, ma. Siyempre, dili na pwedeng mawala. Sakto pud. Pero nganong ingon anaman, ma? Wala mo kabalo? Murag wala pud mo kabalo, class. Tara, paminaw mo siya akong lecture. Ngano man nga ang lechon, pirmi ang bida sa handaan. Hibawi dinhi sa The Taglish Explainer. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Professor Ipaliwanag sa University of Life. O karong adlawa atong hisgutan ang usa ka pangutana nga dugay nang gihunahuna sa matag Pilipino, matag adunay handaan. Nganong lechon man ang bida sa mga handaang Pinoy? Ngano nga bisan pa adunay spaghetti Shanghai, lumpiang sariwa, menudo, kaldereta, pancit ug tulo ka klase sa dessert. Kung walay lechon, adunay gihapoy madungog nga honghong nga. Murag na ay kulang, no? Sugdan na to sa klaro. Ang lechon dili lang pagkaon. Usa kini ka simbolo. Ug sa Pilipinas, importante ang simbolo. Dililiigo nga mabusog lang ang tiyan. Kinahanglan adunay kahulugan ang imong gikaon. Ang lechon, simbolo sa kadagaya, selebrasyon, ug kalampusan. Kung balikan nato ang kasaysayan, sa wala pa miabot ang mga Espanyol sa ika-19 nga siglo, ang mga sinaunang Pilipino nagbuhi na og baboy. Apan importante nga hinumdoman nga kaniadto. Ang baboy dili basta-basta patyon. Importante kini ginagastuhan og oras ug paningkamot. Ug kasagaran giandam lamang para sa importante nga ritual sama sa kasal. Ani, pakigsabot sa mga lider ug dagkong selebrasyon sa komunidad. Pasabot nini, bisan sa prekolonyal nga panahon, ang baboy adunay espesyal nga kahimtang. Kung adunay baboy sa handaan, adunay rason. Sa pag-abot sa mga Espanyol, mas napalig-on pa ang papel sa lechon sa kulturang Pilipino. Kipasiugda ang konsepto sa piyesta. Usa ka tinuig nga selebrasyon alang sa patron saint sa lungsod nga bukas sa tibuok komunidad. Ang piyesta dili lang relihiyoso, sosyal usab kini. Dinhi gipakita sa pamilya og sa tibuok baryo ang ilang abilidad sa pagandam ug pagpadayon sa tradisyon. Ug sa maong konteksto, nisulod ang lechon isip sentro sa lamesa. Usa ka tibuok baboy, sinaw ang panit, maayong pagkaandam. Murag hilom nga nagaingon, pinaghandaan kini, wala mi nagtipid. Ug ayaw nato maliita ang visual power sa lechon. Sa wala pa nimo kini matilawan, nabusog na ang imong mata. Sa kulturang Pinoy nga taas ang pagtanaw sa hospitality. Importante ang unang tanaw. Ang lechon dili nimo itago sa kaldero. Dili nimo tabunan og foil. Ibutang nimo siya sa tunga sa lamesa. Bida. Center stage, leading actor. Ang tanang sudan, bisan unsa pa kalami, mahimong supporting cast. Aduna usab economic angle ang pagkabida sa lechon. Mahal ang lechon. Dili tanan makaya magandam niini. Mao nga kung adunay lechon, klaro ang mensahe. Giandaman kini. Dili kini impulsive buy. Dili kini last minute decision. Kasagaran, kini ginaplano, giipunan, ug usahay ginadebatehan sa family meeting. Sa psikolohikal nga aspeto, ang lechon lalo mang ugat sa sharing culture sa Pilipino. Usa ka tibuok hayop ang ginabahin-bahin. Naay tag-ulo, naay tag-tiyan, naay tag-ribs, ug syempre, naay nagaabang sa panit. Usahay adunay dili opisyal nga hierarchy. Ug atong aminin, class, ang panit sa lechon murag medalya. Kung hatagan ka niini, pasabot espesyal ka. Kung wala, okay ra. Basin dili pa ka senior enough sa pamilya. Dili sayo ng proseso sa pagluto sa lechon. Tradisyonal kini nga giihaw sulod sa pila ka oras. Ginapaikot,
ginabantayan o ginapahiran. Naay skill, naay pasensya, naay kasinatian, mao nga ang lechon, dili lang produkto sa kalayo, kundi sa oras o kolektibong paningkamot. Karon, nganong hangtod karon wala gihapon na wala ang lechon, bisan uso na ang catering, buffet ug lain-laing international cuisine. Tungod kay ang lechon adunay nostalgic value. Para sa daghan, mao kini ang lami sa probinsya. Sa pista, sa bakasyon, naay mangutana usahay. Sir, dili ba unhealthy ang lechon? Oo, syempre. Wala gyud nag-claim ang lechon nga health food siya. Taas kini og tambok og kolesterol. Pero hinumdumi ninyo kini. Ang lechon dili pagkaon. Adlaw-adlaw kini pagkaon panagsara. Ug sa kultura naay bili ang panagsa. Dili tanan nga lami angay adlaw-adlaw. Ug dili tanan nga importante kinahanglan praktikal. Sa modernong panahon, bisan adunay roasted turkey, roast beef o sushi platter, kung adunay lechon, dito gihapon ng pila. Tungod kay ang lechon dili foreign. Ato ni, nailhan nato siya, kabalo ta sa iyang lami. Kabalo taon sang parte ang gusto nato. Ug kabalo pud ta kung kanusa magpugong, kasagaran, human sa ikaduhang hiwa, kung naanay gamay nga konsensya. Busa nga nung lechon ang bida sa mga handaang Pinoy. Tungod kay kini ang panagtagbo sa kasaysayan, kultura, ekonomiya, ug emosyon. Usa kini kapahinumdom nga ang selebrasyon dili lang bahin sa pagkaon, kundi sa panagtigom. Ang lechon dili ginakaon nga ikaw ra usa. Ginakaon kini uban sa uban. Uban sa istorya katawa ug gamay nga guilt. Ug sa dili pa kita magtapos, hinumdumin ninyo kini. Ang lechon dili sukdanan sa kalipay, pero kasagaran saksi kini sa kalipay. Dili nini gihimong importante ang okasyon, pero kung anaa ang okasyon, anaa pud siya, hilom nga nagaingon, andam na ta. Daghang salamat, class. Ug kung adunay handaan ninyo karong semanaha, pakikurot na lang ko og panit. Subscribe na para sa tanang butang Pinoy nga mga video.